Wasak yung Lakers, oh. Naano po ng buang, oh. Denver Nuggets for the win! Malipayon man kayo. Smoke weed every day. Here's what I want you to do. Good. Nagpaduol na po na siya ba? Nagpalayo na ganita dito. Papi Jolo! Boss! Kumusta man? Okay lang. Luyaman! Sige lang, makabalas naman gyapon mi. Anya sa may giingon nimo nga Lakers gyapon kadi jud kang balin? Bili gyapon. Bali na kayang kwarta nimo, sayang kayo ba? Pila ra ba income sa pagpamasahero nimo? Anya Lakers pa jud. Denver Nuggets na dapat twice ka mo pili og team karon, Paps. Og mudaog sila game 3, mobalhin ako. Unsa og mudaog sila? Sa game 3, mobalhin ko. So unsa man? Sigurado ka ng pamulong nimo? Oh, laki. Sure na, Paps, kay basig magmahay ka ba kung dili nimo na tumanon. Tumanon lagi na ako. Una Denver for the win. Buriton po kaning banwagon, oh. Patay ba? Dugay na pag wala ka kita ni Sarge. Asa na bugay itong buo? Ay! Ngilngiga sa retabo sa Lakers ay. Di ka kaikiya sa kawa. Sarge! Woo! Sarge! Mana pa rin siya, oh. Manungog na pa din ba? Pre! Asa di ka itong game 1, Sarge? Wala ko kita sa imo hagi. Pangitabi yata ka sa inyong balay. Wala, nabisi lang pre, nabisi lang. Nabisi o nitago ka. Or mahadlok lang yung ka masungugan. Ano, matago ng taon ko eh. By the way, kita ka sa dula karon sa game to. Kita kay ko. Gilampaso. Bugiro at Mo na kung giingon lagi sa imo nga Sarge katong sa babo lagi. Wala lang jud to si Muri. Di karon kay naa na kompleto na nakapalag ba? Nakapalag ba? Wala. Ana ba gusto ko seryoso nga to bag. Tanawa ra ko game 1 o game 2 unsa si Murray, consistent scorer. Napa jud si Jokic triple double sa Gunsuna. Monster! Go! Oh, shut up pre. Shut up. Kung sa deka, dili pwede di nga gibasa pa sa Lakers ang dula sa Nuggets. Gibasa pa sa Gibasa pa sa Lakers ang dula sa Nuggets. Kapila man sige basa ang Lakers pre. Game 1 pa lang sa ingon sa kwan sa kanang Lakers. Naa sila nakita yung weakness sa Nuggets. Na, O sa second half karon nakita ba ang weakness? Asay weakness. Asay weakness. Grabe Murray, oh, pila ka 3 point ang game mo ni Murray. Pila ka 3 point. Tawa na lang pre kasi imo na imugot-mugot imo kasakit. Dawato na lang nimo nga kanang 25,000 nato. Wala na game over na jud to daan. dili ani man guna pre. Muapas na maganda to pre. Dikit na kay score to pre, pero sa kadangog sa inyong bula ba nabuyan ni lulubron iya pagdang. Unsay nakadangog sa bula? Unsay nakadangog sa bula ato? Kaklaro ato nga good defense ang gihatag sa Nuggets. Sindikato na pre. Sindikato pag-ana ni Lulubron kay good defense man wala oy buyan patakar siya labay sa bula. Ah, dili rason ang bula pre. Ingana kakaron pre kay natagak naman ko ng Warriors. Dili ani maguna pre natagak li ang Warriors. Pero katumanggod understandable naman to kaya mga teammates si Curry dili man consistent. Kisa naman din naga-carry sa team. Si Curry lang man. Oh, nung sa ka pero karon ang Nuggets. Bunwagon jud kay kajud. Si Bunwagon. Natagak lang yung Warriors, balhin na kag Denver. Tepre ang Denver man jud ko. Unsaon man nato na wala man tay mabuhat ana but anyway sige anin na lang. Di man jud ta magkasinabot ani nasa ko ihatag sa imo ha. Sino na? Daro. Saan man eh? Klaro na nga itlog. Iya, saan man eh? Pila man nakabuok? Duha. Duha. Unsay porma na niya? Lingin. O lingin, 2-0 na. Matos ako pre. Kita-kita na lang po sa game 3. Nung ago na ako, dibi.